Mayong gabi natong tanan igsoon. Hallelujah. Malipayan ba mo nga niya mo kakontak na sa kagabihon mga igsoon. Before anything else, I would like to greet you Happy Valentine's for tomorrow. No? This is a love month, mga igsoon, February, no? Ugma selebrahaw na ang Valentine's mga igsoon. Pero alang sa Ginoo mga igsoon, every month is a love month alang sa Ginoo. Walay bulan nga dili love ang Ginoo sa toa. Every month, every day, every week, ang Dios nahigugman nato mga igsoon. Dili lang panahon sa February nga Valentine's Day mga igsoon. Hallelujah. Malipayon ba ang tanan nga ni anitak na sa kagabihon mga igsoon? Are you ready to listen to the Word of God? Hallelujah. Kung doon na mo yung mga Biblia, mga igsoon, doon mo na ako sa usa ka bersikulo, mubo nga bersikulo. Lalo na ako sa Genesis, Kapitulo 2, versikulo 7, mga igsoon. Kung na may mga Biblia, basahon na ito, padungan, mga igsoon. Unya, mikuha ang Ginoong Dios o yuta, o nagbuhat siyag tao, gikan niini. Gihuy pa niya ang buho sa ilong sa tao, sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi. Ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Ang Dios mga panalangin sa pulong atong ibasa karon, akong gihangyo tanan sa pagdungo sa pagampo. Ginoong Dios, mahigugmaon ug maluloy-on na mong amahan. Ginoo nintakna sa kagabihon. Anya kami Ginoong Dios sa imong atubangan karon. Ginoo, I know na sayod mi Ginoong Dios. Nga sa matag karon og unya naagi kay gitagana alang kanamo Ginoo. Lord, dinhi nga kagabihon, tuguti mi Ginoong Dios nga among masinati Ginoo ang imuhang gugma sa matag usa kanamo nga kinabuhi Ginoo. Lord, nasayod kami Ginoong Dios nga ikaw naghatag kanamo og dakong bili Ginoong Dios. We are so precious Ginoo. We are so valuable in your sight, Father God. Usa Ginoong Dios niini nga gagawihon amo kang pasidunggan, amo kang pasalamatan ug moayong pagampo Ginoong Dios nga mga pulong nga mogawas karon sa akong baba dili ako Ginoong Dios kundi imo Ginoong Dios ug ang tanan Ginoong Dios nga ang mga mensahe Ginoong Dios ako nagaampo Lord nga mutugpag yun ni Ginoong Dios sa pinakatambok nga bahin sa among kasing-kasing Ginoo ug mahimo na mo ang gabayan sa among kinabuhi Ginoong Dios dala amo ining gihatag kanimo ang gisalig kanimo ang tanan Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Ang mensahe nato karon mga igsoon naguluhan ni og the value of one soul. Ang bilis sa usa ka kalag. Close parenthesis. Soul unmeasured worth. Kalag, soul unmeasured worth mga igsoon. Hallelujah. Usahay naaman tayo mga sakyanan sa tungod tagsa-tagsa kagolingon. Na tayo mga motor, na tayo mga four wheels. Sa dihang maplat ang atong likid, asa ta paingon? Sa vulcanizing. No? Sa vulcanizing tamo ato mga igsoon. Why? Magpahangin. Aron mobalik ang kalig-on sa ligid mga igsoon. Mobalik ang normal nga porma sa ligid mga igsoon. No? Naay mga labi na ito niaging bulan mga igsoon. Bitaw mga gisilibra rin sa pagadian. No? Nagbitbit sila og bitbit sila mga Diyos mga igsoon.
pero lifeless. Lifeless. Unsa kaha, kung katong mga butanga, ilang gadala nga ito sa bulasing, migson. Nan, makabaton baka og kinabuhi ang maong binuhat, migson. Nasabtan ko ninyo, migson. Nasabtan ko ninyo. Katong mga ilahang ipangpasan, ila tong gidala sa vulcanizing shop. Kaya naamay parang vulcanizing shop, muhangin man na magison. Sa dihang ilang pahanginan, ang maong butang ilang ipasan-pasan, makabaton baka o kinabuhi mga ison. Ha? Matod pa sa ito kay basa, mingon ang Ginoo, mingon ang unya, mikuha ang Ginoo, Dios ug yuta ug naghimo siyag tao gikan niini. Diha lang sa taman. Ato maging hibalan nga ang tao gikan gyud sa yuta mag-ison. Amen? No? Matod sa ang Dios nagkuha og yuta ug gihimo niyang tao. Diha lang sa taman. No? Kung atong hulagwayon tayo mga ison, ang tao nga gihimo sa Dios, diha ra taman, mura siya og si Jose Rizal. Kuha ninyo? Nakuha ninyo? Diha ang porsyonan, sa dihang ikuha ang Ginoo og yuta, o gihimo niyang tao. Buot pasabot. Gana lang mga ison. Unsa kay porma, gaana baka. No? Pero lifeless mga ison. Apan sa sunod sa giingon din niingon siya, gihuypan niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa na naghatag og kinabuhi. Og ang tao nakabaton og kinabuhi mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Mao gitawag sa in English og life-giving breath. No? Gininhawa, naghatag og kinabuhi. Gininhawa ni Jesus. Buti pasabot mga igsoon, ikaw ug ako, gihatagan sa Dios sa iyang gininhawa ug nabuhi ta. Amen. Dili na ta estatwa mga igsoon. Dili na ta murag si Rizal diha sa monumento nga walay lihok, walay kinabuhi. Apan sa dihang gihuypan sa Dios ang ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi. Ang Dios, ang tao nakabaton og kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Atong pagpakan ang Ginoo na mga igsoon. Hallelujah. Ug abi mo mga igsoon, kanang kinabuhi nga gihatag sa Dios kanino o kanaton tanan. That is kinabuhi na nga sama sa kinabuhi ni Jesus. Unsa man ang nature sa kinabuhi ni Jesus? Jesus, the life of Jesus is an everlasting life. Ang plano re unta sa Ginoo mga igsoon, sa dihang gibuhat ni ang tao, gibugahan niya sa gitagaan sa kinabuhi, kadtong gininhawa nga naghatag kinabuhi. Ang plano de sa tao unta mga igsoon. Ang plano unta sa Ginoo sa tao, ang tao makig-uban sa Dios hangtod sa walay katapusan. Why? Tungod kay katong kinabuhi nga ihang gibugas imong ilong nga naghatag og kinabuhi. That is part of God's life mga igsoon. Kinabuhi ito sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Og dahiba mo unsa hallelujah. Bililhon kayo nga kinabuhi ito. Dili to sa mas dili gito basta-basta nga kinabuhi, kundi kinabuhi ito gikan sa Ginoo. Balik ko na ko ang atong tema karon. The value of one life. Soul and measured worth mga igsoon. Tingali makaingon ta mga igsoon, nganong maghisgot man ta karon aning bilis sa kinabuhi. Unsa man di aning atong kalag mga igsoon. No? What is a soul? Ang kalag mga igsoon mo
parte sa atong kinabuhi nga walay katapusan. Sabtan ko niyo magison, ug ang bili is possessing worth. Value magison. Di value og one soul lang atong hisgutan magison. Anong hisgutan makaron? Unsa may purpose sa Ginoo nganong ato mang pahigasgutan ning bili sa usa ka kalag. Why mga igsoon? Ang rason is gusto sa Dios nga makahibalo ikaw ug ako kinang tanan. Gusto sa Dios nga ang imuhang atong kalag, ang akong kalag, ang imong kalag, ang tanan natong kalag mga igsoon bililhon at tubangan sa Ginoo. Hallelujah. Muna nga kanunay gyud naton hisgutan mga igsoon tungod kay ang matag usa nato dunay kalag. Apan subo pamalandungon mga igsoon nga ang uban tire pasagad na lang sa ilang kinabuhi wa siya bulo kun unsa nang kalagay nasa ilaha kinabuhi mga igsoon. Mingon ni ang Ginoo sa Salmo 116:15. Mingon siya, precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Bililhon at tubangan sa Dios ang kamatayon sa usa sa iyang mga binuhat mga igsoon. Pero ang bote pasabot ani sa Ginoo mga igsoon, dili bililhon ang kamatayon. Muna ibot pasabot sa Ginoo, ang gipasabot din precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Dili ang kamatayon maoy gitagaan og bililhon sa Ginoo. Valuable sa Ginoo kamatayon. No, dili mga igsoon. Tungod kay sa dihang ang taong mamatay mga igsoon, sa dihang buhi pa siya. Nagkinabuhi siya. Nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Sa dihang mamatay siya, ang iyang kalag mubalik sa iyang magbubuhat mag-igsoon. Mo na miingon ang Ginoo, precious in the sight of the Lord. Kung nasayod gyud siya nga ang kalag sa tao sa dihang mamatay siya kaning yuta, kaning atong lawas, mubalik ni sa yuta apan ang atong kalag. Mubalik ni sa Ginoo nga may naghatag kanato ni mag-igsoon. Amen ba mag-igsoon? Hallelujah. No, mo na nga balaan nga precious good tubangan sa Ginoo nga atong kalag mag-igsoon. Mo na nga ang atong Dios mga igsoon, ang atong Dios is a triune God, di ba? God the Father, God the Son, and God the Spirit. Ang atong lawas po sa bisyon, atong kinabuhi. Sama po, no? Naglangkob po ni sa lawas, sa espiritu, ug sa kalag. No? Triune nga po. Tulo ka parte ang kinabuhi sa tao mga igsoon. Lawas, espiritu ug kalag. Ang lawas mga igsoon mo ni atong ginakaligo, gipakaliguan, gipakaon, gipahumutan, gipagwapahan, gipagwapuhan, ginaatiman og maayo mga igsoon, magpabilin nga himsog mga igsoon, no? Mo na ang atong lawas. Gipakaon nimo, gipagwapahan nimo, adto kag pagwapa ka. Ang lalaki gapagwapuhan pod. Una ang lawas, wa atong gihimo mga igsoon. Di ba? Physical nga lawas mga igsoon. Ikaduha is ang espiritu. Ikaduha nga parte sa lawas na kinabuhi sa tao is ang espiritu. Unsa may function ang espiritu mga igsoon? Ang atong espiritu makig-communicate sa Ginoo mga igsoon. Mo ni ang parte sa atong kinabuhi nga ang atong espiritu makig-communicate sa Dios mga igsoon. Amen ba? Sa dihang magbasa ka sa pulong sa Ginoo, nagkig-communicate ka sa Dios mga igsoon. Sa dihang nag-worship ka sa Ginoo, nakig-communicate ka sa Dios mga igsoon. Mo na gitawag na to og spirit worship mga igsoon. No? Ang ambot pasabot mga igsoon, dili man kanitong lawas mo nagsimba ang atong kalag. Ang atong kalag mga igsoon, no? Ang atong kalag nga naa sa atong sulod. Mo na ang nagsimba sa Ginoo. Mo na ang atong espiritu nga naa sa atong kinabuhi. Mo na nakigdugtong sa Dios kanato, spirit to spirit worship.
nakigdugtong na sa Dios mga igsoon, no? Matud pa sa Juan 4:24, nagayon sa dinhi, ang Dios espiritu, no? Og kadtong nagsimba kaniya, kinahanglan magsimba kaniya diha sa espiritu ug sa kamatuoran. God is a spirit, and they that worship Him must worship in spirit and in truth, mga igsoon. Buot pasabot, kanang mamatay na ang tao, mubiya na kaniya ang espiritu, ang kalag. Kung saan ba simba? Wala na. Di ba, mga igsoon? Sabtan ko ninyo, mga igsoon? Ang atong espiritu, mo na yung makig-communicate sa Diyos, mga igsoon. Ikatulong parte sa atong lawas, sa atong kinabuhi, mga igsoon, is mauning kalag. Ang atong kalag, mga igsoon. Kalag nga gitagaan kayo og dakong bili sa Dios. Kining atong pisikal nga lawas kating unod wala kay ni baliw sa Ginoo. Ang pinakabililhon sa Dios, mga igsoon, is ang atong kalag. Amin ba, mga igsoon? O ang atong kalag, mga igsoon, naglangkob po niya tulo. Huna-huna, pagbulutan o pagbati. Mind, emotion, and will, mga igsoon. Ang atong huna-huna, mga igsoon, maunay mga parte sa atong lawas nga nagproseso sa mga butang atong nakita, atong nabati, atong nadungog, mga igsoon, no? Mao na sila, mga igsoon. The mind, mao na ang function sa huna-huna, mga igsoon, no? Unsa man ang nadungog, unsa ang iyang nakita, na proseso na diya sa huna-huna. Sa dihang na proseso na sa huna-huna, mapasa na dito sa iyang emosyon. Mapasa sa emosyon, sa pagbati. O unsa gan proseso huna-huna sa tao, bati una. Mubati ang imong pagbati. Malipay ba o masubo ba? Depende sa imong nakita o nadungog. Kung sa dihang nalipay makaha o ang gibati sa emosyon, ang imong gibati, maingon na po ang imong bulutan, mga igsoon. Ato ning dawat. Sama pananglitan, nakadungog ka, gisyeran ka sa pulong sa Dios. No? Nadungog nimo, mga igsoon. Sa dihan na proseso ang maong mensahe sa Ginoo sa imong hunahuna. Nalipay kayo ang emosyon nimo, mga igsoon. Malipayon ang imong gibati, mga igsoon. Ug tungod kay nalipay man ang hunahuna ang imong gibati, kalipay man, mingon dayon ang pagbulutan. Atong ang maong mensahe nga nadawat gikan sa hunahuna napasa sa pagbati o ngadto sa imuhang pagbulutan, will, mga igsoon. Mao na decision making ang imuhang pagbulutan. Kung dawaton ba nimo ang nabati gikan sa hunahuna sa tao ngadto sa pagbulutan, mga igsoon. Usa sa mga butang, mga igsoon, nga makapasakit sa kalag sa tao. Mga butang sa kalibutan, mga igsoon. No? Daghan kayong dili lang bisan sa mga pinulungan lang, mga tingog, mga igsoon. Nakapasakit sa kalag sa tao. Sahay doon ay mga butang nindot ibutang sa kaaway sa ato ang hunahuna. Nakadumdum mo sa Adan ug si Iba nga dito pa sila sa Garden sa Eden. Giingnan si ato na lang isort ka, giingnan si Iba sa Yawa. Dili day mo pakanon, agitugutan day mo sa Ginoo nga pakanon sa mga bunga aning mga kahoy aning mga kahoya. Ingon ang si Iyon sa Iba, gitugutan mi sa Ginoo,
apan wa mituguti sa pagkaon anang bunga nga naghatag og kahibalo. Unsay daotan ug unsay maayo. Unsay giingon sa yawa? Dili na tinuod, bakak na. Kung mukaon ka ng bunga ha, mahimo kang sama sa Ginoo. Unsa man to nga kuan? Malipay ka to dili. Nalipay si iba mga isuon. No? Nalipay si iba. Pero wa kayo si iba nga kuanto sa taktika to sa yawa. No? Sa dihang mikaon si gitagaan pa gud niya si Adan. Mo tinungdan nga nahimulag ang tao gikan sa Ginoo. Ang uno sila sin of disobedience mga igsoon. Usa ka butang mga igsoon kay mao gina ang buhaton sa yawa sa atong hinahuna. Butangan niya og daghan nga mga butang nga negatibo mga igsoon. Pero ningon ang pulong sa Ginoo nga gihisgutan to ganihan ni Pastor Janji kanang muntag ngayon siya. Daghan gyud kayong butang nga negatibo mga impormasyon, mga negatibo nga ibutang sayawa sa atong hunahuna mga igsoon nga maoy mo control sa atong kinabuhi. Muna mingon si Pastor Janji sa Roma 12 iyang gihisgutan ni kaniya, Roma 12:2. Yaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ining panahon na baguhay no ipabago sa Dios ang kagalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong mga hunahuna. Pinaagi sa baguhon ko na nato atong kagalingon magisoon, pinaagi sa pagbag-o sa atong mga hunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya mga igsoon. Ug dili di nato mausab ang atong nahuna mga igsoon. No? Matod pa ni baguha ang atong kagalingon pinaagi sa pagbag-o sa atong mga nahuna. Ug dili nato mabag-o ang atong mga nahuna mga igsoon. Kay ang atong nahuna dinhi sa kalibutan ng pod. Apan sa dihang ipabag-o nato sa Ginoo, masayra nato unsa ang maayo hingpit o makapahimuot sa Dios mga igsoon. Amin ba mga igsoon? Hallelujah. Mao na ang nahuna mga igsoon. Mao gina ang atong kinabuhi naglangkob sa unahuna sa pagbulutan o sa emosyon ng pagbati mga igsoon. Hallelujah. Usahay ang tao sa dihang makadawat sa og mga input sa ilang hunahuna mga igsoon, nagdepende unsay ilang nadawat, unsay kusubo. So tingali mga daotan nga may impormasyon na dawat, mubati diyan ka kasuko, malipay ka o depende sa imong nadungog, nakita og nasingna mga igsoon. Mao na nga ang tanan niya nga ang tanan natong ang tanan natong kinabuhi kinahanglan gyud mahaom sa kabubuton sa Dios. No? Dili kita do natay pagbutan pero kitagaan ta sa Dios og pabulutan will but kinahanglan ang atong kabubuton mahaom sa kabubuton sa Dios. Amen ba mag-igsoon? Moingon ka nga thy will be done. Ang imuhang kabubuton Ginoo mo'y matuman. Mao po na akong pag-ampon. Dili ang akong kabubuton may matuman, kundi dili ang kabubuton sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Ang Dios mao'y nagbuhat tanan dinhi sa kalibutan mga igsoon. Kung basahon na to ang Genesis mga igsoon, ang Dios mo'y nagbuhat sa tanan. Amen? Usa siya mga binuhat is mga kahoy, mga nanap. The last creation nga gibuhat sa Dios is ang tao mga igsoon. Ang tanan nga gibuhat sa Dios miingon ang Ginoo, maayo. Maayo ang tanan nga gibuhat mga igsoon.
Lakip na din ang tanan, kahoy, mananap. O kita mag-isuon. Apan lahi ang kahoy o ang mananap mag-isuon. Why? Tungod kay ang mananap, walay kalag. Ang kahoy, walay kalag. Pero ang tao, dunay kalag. Amin ba mag-isuon? No? Ang tao mo ay katapusan nga gibuhat sa Ginoo. Matod pa sa Ginoo, buhaton na to ang tao, sumala sa dagway. Mingon pagod ang Salmo, man was wonderfully and fearfully made mga igsoon. Amen, igsoon. O dinhipod sa tao, dinhipod sa kalibutan mga igsoon, no? Nga atong gipuy-an. Daghantag madungog, daghantag madungog mga igsoon nga makapasakit sa atong kalag. No? Problema ni nahimo ning problema sa tao. Mga impormasyon nga dili maayo nga nakapasakit siya ang kagalingon. Una nga kining mga problema sa tao mga igsoon. Pero ang tao nangita og solusyon nga masulbad na imong problema mga igsoon. Adto sa ang tao kagalingon ning pamaagi adto sa mga barkada, miadto siya sa mga dapit nga naglingaw-lingaw sila. Pero wala kay balo ang tao nga kanang solusyon nga iyang gihimo aron mawala ang iyang problema, nawala ang kasakit sa iyang misamo tinuon kadaot ang kalagmason. Why? Tungod kay gihimo niya siyang kagalingon lang. Wala niya ang kabubuton sa Dios magison. Dili nga kagabihon magison. Hallelujah. Giyon sa kaha sa Ginoo. Hallelujah, Lord. Giyon sa Ginoo paghatag og bili sa atuang kalagmagson. Mingon ko niya ang kalag sa tao mo pinaka bililhon at tubangan sa Ginoo. Dinhi sa kalibutan maisoon ang focus sa mga tao, ang goal sa mga tao, ang tinguha sa mga tao, magkaangkon o mga butang nining kalibutan maisoon. Bulawan, kwarta, propriedad, mga butang maisoon. Mao ning mga butangan sa kalibutan, ang mga tao ng kalibutan mao nay ginahatagan kayo nila og dakong bili maisoon. Apan ninintak na sa kagabihon. Moingon ko ninyo maisoon. Nga kun ang mga butang nining kalibutan nga maoy gitinguha sa mga tao, bililhon alang kanila maisoon. Apan sa langit maisoon. Ikaw, ako, kitang tanan, maoy gihatagan og dakong bili sa Ginoo maisoon. That's why mingon ang Ginoo sa John 3:16 mingon siya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Kay gihigugma pagayo sa Dios sa pagkaagi nga gihatag niya ipadala niya ang bugtong anak. Aron si bisan kinsa nga mutu kaniya dili malaglag kun dili makabaton ni noon og kinabuhi nga walay katapusan. Inana ta kabililhon sa Dios magsuon. Inana ta kamahal sa Dios, inana ta ka-valuable sa Dios. Iyang mismong anak ang gipadala niya sa kalibutan magsuon. Kinsa ba ta? Nga pakamatyan man sa Dios magsuon. Sa dihang gipadala niya ang bugtong anak niya sa kalibutan, aron lang mamatay mag-iso. Ang pangutana, kinsa man ta? Who are we? Nga pakamatyan sa Ginoo mga Diyos, mga binuhat lang ta sa Ginoo. Inana kadako ang gugma sa Dios kanato mag-iso. Inana kabililhon ang atong kalag. We are so precious in the sight of the Lord mga iso. Bililhon ta. Kinahanglan mahibalaan nato ni ang atong kalag bililhon sa atangan sa Dios. Amin ba mag-isoon? Hallelujah. No, matubag kani
Mingon na Ginoo, mga butang anang kalibutan, mga igsoon, temporary lang. Ang butang anang kalibutan, sama pananglit ang imong sakyanan. Ang imong sakyanan, mga igsoon, worth 1 million. Muabot na og 5 years, imo nang ibaligya, dili na 1 million, mga igsoon. Possibly it is only 5%. Ang imong balayeng 10 million, mga igsoon. Years, 20 years, imo nang ibaligya, dili na 10 million, mga igsoon. Possibly 5 million, mga igsoon. Why? Tungod kay ang butang na ang kalibutan, magkadugay, muus-us ang bili, mga igsoon. Apan, ang atong kalag atubangan sa Dios, wala gayoy pag-us-us, mga igsoon. Muna gitawag na to og sa English pa, depreciation value. Ang kalag sa tao, mga igsoon, never depreciate, mga igsoon. Dili gyud na, hallelujah. Usa ni ka testimonyo sa akong kinabuhi, mga taas-taas na kong pangedad, hamtong na kumaison, dili po kumiyog tigulang. I am 75 years old, mag-ison. No? Dayon, sa before ko abot ani mga edara, mag-ison, daghang mga problema may abot sa kinabuhi. No? Mga pagsulay, dagko kayong pagsulay, mag-ison. Halos, muingon ko sa Ginoo, Lord, gi-question ako ang Ginoo, mag-ison. Miabot ka na ako ang balatian. I have been operated 3 times, mga igsoon. No? 2 ka bisis, gopirahan ko sa Ginoo. Gopirahan ko sa doktor, mga igsoon. Doon na mga parte sa akong lawas nga gitangtang sa doktor, mga igsoon. Akong nahuna, mayon ko, wala na. Murag ang akong lawas, akong kinabuhi, mius-us na ang bili, mga igsoon. Pero samtang nakigdugtong ko sa Ginoo, mga igsoon. Muna giingon sa alawiton, the longer I serve Him, the sweeter I go, mga igsoon. Hallelujah. Nabati na, mga igsoon. Nabisan og doon na mga partes kong lawas nga gitangtang sa doktor. Mga problema nga miabot sa kong kinabuhi, mga dagkong problema, mga igsoon. Nga medyo nakapahugo sa akong lawas, mga igsoon. Apan sa dihan nakigdugtong ko sa Ginoo, giinam ko sa Ginoo, ang akong bili, ang akong gugma nimo, anak, wala gayon mausab, mga igsoon. Hallelujah. Yun anak ka, mga igsoon. Ina ka, mga igsoon. Unsa man ang imong kahimtang karon, unsa man ang imong gibati karon, unsa man ang mga problema ang imong gipasaan karon, mga igsoon, dili na igbali sa Dios, mga igsoon, kun dili hinumdumi, mga igsoon, nga ang bili nimo, ang value nimo, mga igsoon, ang precious nimo atabangan sa Ginoo, wala gid na mausab, mga igsoon. God really loves you, mga igsoon. Hallelujah, mga igsoon. Itagaan kag dakong bili sa Ginoo, mga igsoon. How did God value your soul, mga igsoon? Giunsa paghatag og bili sa Ginoo ang imong kinabuhi, mga igsoon. Number 1, hallelujah. One soul is not worth the whole world, mga igsoon. Matod pa sa pulong sa Dios, sa hallelujah. Marcos 8:36, mga igsoon, naggansa din, unsa man makuha sa usa ka tawo kun maangko niya ang iyang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayud, mga igsoon.
Mga igsoon, this is a personal message sa tag-usa ka nato, mga igsoon. Personal nga mensahe sa Dios pa. Unsa may imong makuha kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag, mga igsoon. Hallelujah. No? Muna mga igsoon nga mao niya nga hinungdan ngano nga gipadala niya si Kristo sa dinhi sa kalibutan, mga igsoon. This is the very reason. Ngano nga gipadala niya si Kristo dinhi sa kalibutan sa Juan 3:16, mga igsoon. Ayon sa dinhi. Tungod kay ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, mao ni ang hinungdan ngano nga gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan tungod sa labihan kabililhon ang imong kalag at tubangan sa Ginoo. Mao na pinakarason ano nga gipadala ni sa amahan sa Ginoo sa Kristo. Hallelujah. Tungod sa iyang gugma kanimo, mga igsoon. Ikaduha, mga igsoon. Jesus paid your soul by His precious blood. Usa ni. Pinaagi sa dugo ni Jesus. Ipakamatyan ka sa Dios, mga igsoon. Dili ka kabayaran ng kwarta, mga igsoon. Only the blood of Jesus, mga igsoon. Matod pagani sa hallelujah. Matod pa sa alabito na kung nahibalaan ka ni adto, mga igsoon. What can wash away your sins? Nothing but the blood of Jesus. What can made me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Walay makahinlo nako gawas sa dugo ni Jesus. Matud pa sa 1 Pedro, mga igsoon. Si 8 ngadto sa 19. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod. Sa inyong katigulangan dili butang nga kabutan og bili sama sa salapi bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo. Kinsa sa nating karnero walay dugo umansa, mga igsoon. You were redeemed by the precious blood of the Lamb, mga igsoon. Ang dugo ni Jesus ginoon priceless, mga igsoon. Di katumbasan sa tibuok kalibutan, bahandi ng kalibutan, mga igsoon. Ang dugo ni Jesus, mga igsoon. Mao ni naglukat nato, mga igsoon. No? At pagani sa giingon po ni kuan ganina ang buntag, nag-iong po siya ganyan, mga igsoon nga. Wala ba ka mo masayod? Ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu sa Ginoo. Nga nagpuyo diha kaninyo, nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kagalingon, kundi ang Dios. Gipalit kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Gipalit dili na kamo ang tag-iya sa inyong kagalingon. Gipalit na kamo niya, mga igsoon. You were redeemed by the precious blood of the Lamb, mga igsoon. Yun na, kabililho na imong dugo, mga igsoon. Walay dugo sa karabaw, walay dugo sa baka, mga igsoon. Nga makalukat ni mo gikan sa gapo sa sala, kundi ang dugo ni Ginoong Hesus, mga igsoon. Hallelujah. Katulo nga punto, mga igsoon. One soul is not worth all your possession, mga igsoon. One soul is not worth all your possession, mga igsoon. Hallelujah. Matud pa din mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Matud pa sa Matthew 13,
Ngayon siya din. Jesus, Lord. Hallelujah. Ngayon siya dito sa usa ka ang gingharian sa Dios mga igsoon. Nalimot ko sa ito dapit. Ang gingharian sa Dios sa ka negosyante. It's like a merchant mga igsoon. Nangita siya og bililhon nga perlas mga igsoon. No, asa to dapit. Excuse me, no? Sa dihang nakakita na siya og nindot nga perlas mga igsoon. Milakaw siya og gibaligya niya ang tanan niya mangutang. Gipalit niya ang maong perlas mga igsoon. Sa may lison na tani mga igsoon. Ang giganyan sa Dios sama sa usa ka negosyante. Nangita og nindot nga perlas. Sa dihang nakakita na siya mga igsoon nindot nga perlas, milakaw siya, gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan o gipalit niya ang perlas mga igsoon. Mga igsoon, si Ginoong Jesucristo, si Jesus Christ, gisurrender niya ang iyahang kahimtang sa langit, mga igsoon. Iyahang gibiyaan ang iyahang nindot ng kahimtang sa langit, mga igsoon. Mikanaog siya sa yuta. Aron paliton ang perlas, mga igsoon. Do you know who is that pearl, mga igsoon? Kinsa ng perlas nga gisgutan sa Dios dinhi mga igsoon. It is you and I kitang tanan mga igsoon. Hallelujah. Usa ka butang mga igsoon nga ang Dios gyud mo ay hatag na to og dako nga bili mga igsoon. Before I end mga igsoon, dalhon mo nako sa usa ka sambingay sa Biblia mga igsoon. Hallelujah. Ang dato ug ang pobre mga igsoon. Ako na lang istrito ni magsoon. Ang pobre, ang dato, namatay, miadto sa Hades, magsoon. Si Lazaro, namatay, miadto sa sabakan ni Abraham. Samtang dito si ang dato, magsoon, nakita niya si Abraham nga sa iyang kiliran na si Lazaro. Mingon ang dato, Abraham, palihog parihan na din ni si Lazaro, itoslob ang ihang tong kamot, o patuyo sa akong baba, kaya nag-antos ko diri sa labing kainit. Mingon si Abraham, dili po kaya naibungaw nga nag-ali ka na to. Walay makanha, gikan diri pa yung kanako, wala po'y makanha dira. Makadto diha, gikan diri, mga igsoon. Unsay giingon sa dato mga igsoon, kun kana Abraham paadtua sa Lazaro balik kalibutan kana ako'y 5 ka mga igsoon lalaki dito mga igsoon. Ang dato mga igsoon samtang dito na siya sa Hades mga igsoon. Wala na siya makanahuna sa iyahang kadato, magsoon. Ang iyahang nahunahunaan nga gusto sa dato nga paadtuon si Lazaro aron suginlan, aron pasabton mga igsoon. Kay ang dato nakahinuklog na siya. Nakahinuklog na siya nga ang kalag mo ay importante. Dili sa gusto nga ayang 5 ka mga igsoon, muadto pod sa iyang nahimutangan mga igsoon. Sa dihang dito, ang buot pasabot ang mga igsoon, sa dihang dito na siya ang dato sa Hades mga igsoon, na hinuklugan yun niya, nabati niya,
nga dili importante ang iyang mga bahandi maigsoon, wala makaluwas kaniya. Muna nga mingon siya, paadtua si Lazaro, kay doon ako 5 kaigsoon. Buti pasabot magigsoon, ibaliw na, gitagaan na gayog bili, nakahinuklog ang dato, nga bililhon pa kaayo, ang kalag siya ang 5 ka maigsoon, ikumparar sa mga handi nga iyang nabilin din sa kalibutan maigsoon. Dali ba kumutapos maigsoon? Kung balik ko na ko, kung unsa man ang imong kahimtang karon, naaba ka maigsoon. Naaba ka sa kalis, naaba ka sa mga problema, naaba ka kasakit maigsoon. Angay na itong hilunuman nga ang Dios nahigugma pag bililo ta atubangan sa Dios ug mo ay hinungdan tungod kay we are loved, we are precious by the sight of God. Ang Ginoo dunay giandam nato maigsoon tingali wa kay balay dinhi sa kalibutan na nangabang na kag balay ang balay guba magtulo kon magulan lang maigsoon ina ba murag wala ka murag kanini ubos ang mga paglantaw sa tao sa imuha. Pero maigsoon bisan pag unsa ka ubos ang paglantaw sa mga tao sa imuha, bisan pag unsa ka guba sa imong balay maigsoon, dunay gitagana ang Dios sa mga tao nga gihugman niya. Dunay gitagana ang Dios sa mga tao nga ing gitagana dakong bili. Matud pa sa puso sa Ginoo. Sa Juan 14 maigsoon, ayaw kamo kahadlok. Salig kamo kanako ug salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako sa balay sa akong amahan. Daghang luna didto maigsoon. Muadto ako aron mag-andam og alang kaninyo maigsoon. Matud pa sa pulong sa Dios. Kung dili pa ni tinuod, dili ko kuni isugilin kaninyo. Apan kung makaadto na ako ug makaandam og luna alang sa akong mga valuable nga mga tao, mga bililhon nga mga tao, mubalik ako ug kuhaon ko aron kung bisan asa ako tuaw usab ka maigsoon. Hallelujah. Muna maigsoon, dili ta angay mabalaka karon. Kung unsa man ang atong kahimtang karon, labi na sa mga tao nga nangabang lagbalay, walay balay, guba og balay. Naay giandam ang Dios sa matag usa kanato. Sumala sa atong gibasa karon. Bililhon ka atubangan sa Dios maigsoon. Pero there is a place nga giandam sa Dios kanato alang pod sa andam sa ilang kagalingon. Heaven is a prepared place for us. Alang sa mga tao nga gihigugma sa Dios, gihatagan og bilis sa Dios. Maigsoon, value your soul. Do not devalue your life, maigsoon. Ayaw pag tuguti. Nga mo ingon ka, maora ko, inahanir ako, pobre na ko. Wa ko'y grado, wa ko'y... Maigsoon, ang kalag ni Biden, maigsoon, ang kalag ni Rodrigo Duterte, ang kalag sa mga dagkong milyonaryo din sa Pilipinas, sama ragbili sa imong kalag, maigsoon, ato bang Ginoo. Matud pa ni Pastor Hallelujah. Mingon siya ganiha, ang bilis sa 1,000 ka tawo. Ug ay imuhang ang bilis sa kalag sa 1,000 ka tawo. Ug ang imuhang kalag gisoon, the same value gisoon. Muna ang sa katapusan magisoon. Hallelujah. Value yourself as God value your soul. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan magisoon. Hallelujah. Akong ihatag ni Pastor Alita ang nabilin nga panahon. Apay nabilin nga panahon, palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Ano yung nabilin nga panahon di ay? Salamat sa Dios igsoon nga ni aka gigitagani magbili ang imuhang kalag nga nagpuyo sa sulod sa imong lawas. Nakuan lang ko, gamay lang kayo. Ang tawo, usa ka buhi nga binuhat tungod sa gininhawa sa Dios.
Munang nakuan ko ganina pag sa verse sa Genesis ba nga, kung wala pa huypi sa Dios ang ilong sa tawo, estatwa ang tawo, walay kinabuhi. Maayo kayong Ginoo sa tawo, amen? Kay, ang iyag yung katuyuan ang tao, makauban yun niya. Makauban niya sa walay katapusan. Imagine na, kung wala pa makasala si Adan o si Eva, ang kalibutan unta ang atong gipuy-an, sumpay sa langit. Kaya kung wala pa kasala si Adan o si Eva, ang kalibutan, puloy-anan sa tao sa walay katapusan. Pero tungod kay nakasala ang atong unang ginikanan nga mga si Adan o si Eva, ang kalibutan nahimong temporaryong puloy-anan sa kalag sa tao nga nagpuyo sa lawas. Okay lang makasabot ta nga ang bili sa kalag sa tao ang Dios naghatag og dakong bili sa kalag sa tao. Tungod kay sadang nakasala si Adan ug si Eva, nasilutan kini og nasilutan kinig kamatayon. But pasabot kalaglagan. Wala untay kalaglagan, wala untay impyerno kung wala nakasala si Adan ug si Eva. Wala unta minaog si Jesus diri sa kalibutan aron bayran ang sala sa tao kung wala pa makasala ang tao. Right? O kay nakasala man si Adan ug si Eva, unsay natabo sa tao? Puro laglag. Puro impyerno. Wala man buhatang impyerno sa Dios. Ug nahimo na lang impyerno tungod kay nakasala ang tao. Pero igsoon, ang Dios wala gyud mohunong sa iyang plano sa tao nga makauban niya ang tao sa walay katapusan. Iyang giilog ang kalag sa tao. Gikan sa kamot sa yawa, gikan sa power sa yawa. Kay ang sala manggod mo hinungdan nga naka-power ang yawa sa tao, nakadumala. Tungod sa sala nakadumala ang yawa sa tao. Tanawa ng mga tao nga wala pa sa Ginoo, gidumala sa yawa. Mura lang og ning patay og langgam, wala gyud konsensya. Nganuman tungod kay ang gahom sa sala mo'y nagunit nila. Kung ang tao, kung wala si Jesus manaog diri sa kalibutan, unsa na ka ang kalibutan, no? Imagine na daw. Kung wala pa mulukat si Jesus, wala pa tanya lukatagikan sa sala o sa gahom, sa yawa. Unsa na ka ang kalibutan? Dugay na sigurong gisunog. Dilunupan man gani sa Ginoo ang kuan, ang sa panahon ni Noah, nga wala pa'y na-experience na to karon sa sala nga nagdumala sa kalibutan. Unsa nakahugaw ang kalibutan, wala na muundang ang virus, epekto ni sa sala. Salamat kay may kanaog ang Diyos. Pagkagrabe. Grabe ang bili. Grabe ang bili sa kalag sa tao. Gusto gyud sa Dios bisag nakasala ang tao, mupuyo gyapon ang tao sa langit. Munang minaog si Jesus sa kalibutan, gilukat tagikan sa sala aron sa diyang dawaton nato si Jesus atong isurrender atong kinabuhi nga makasasala. Dawaton si Jesus atong kinabuhi, nag-andam siya langit nga puy-an sa atong kalag. Munang ni aka. Anong ni aka? Because imong gitagaan og bili imong kalag. Gilukat na. Naluwas na baka gikan sa sala. Kung gitagaan tagbili sa Ginoo, atong kalag kay mo puyo sa walay katapusan. Atong kalag eternal ni siya. Atong lawas temporaryo ra. Atong kalag walay katapusan. Ug maunay gusto sa Ginoong maluwas ta samtang buhi pata. Maluwas ta sa sala o sa gahom sa sala. Tungod kay ang langit dili dapit sa makasasala. Ang langit dapit sa mga balaan. Giluwas sa dugo ni Ginoong Hesukristo. So kung luwas ka igsoon, hatagig worth ang imong kalag. Hatagig bili. Stop sinning. Undang na. Kung naluwas ka, i-focus imong life sa Ginoo. Hatagig bili imong kalag. Kaming kagluwas ka niya, nagbuhat ka pong kagsala, impas gihapon ka, inigabot sa hukom. Ayaw pagsalig nga naluwas ko niya, nagbuhat ka pong kagsala. Igsoon, di nagaranti ang kaluwasan para maghimo kagsala.
ang kaluwasan para makasiguro ka. Samtang niya pa ka sa kalibutan, natangtang ka sa sala, na kinabuhi ka sa Ginoo, assured ka sa langit nga giandam sa Dios para kanimo. Amen ba? Eternal ha, ang kalag sa tao eternal. No? So salamat kay sa Ginoo nga doon na siya giandam nga puluyanan, dili diri sa kalibutan, dito na sa langit. Sa sunod na nga kalibutan. Ang tanan nga og sunod nga kalibutan. Doon na dahil sunod nga kalibutan, no? Muna siya nga, kanisya to ana sa sunod nga kalibutan. Asa ka nga kalibutan? Asa ka nga dapit? Impyerno o langit? Ikaw rin nakabalo. Kung luwas ka, nakinabuhi ka nga Kristo, langit ka. Pero kung luwas ka, yung kan nga luwas ka, nakinabuhi ka sala, impyerno yun. So, igsoon, hallelujah. Ako, yung kitag-agbili ang kalag nga nagpuyo sa akong sulod. Kay gusto yung kong mupuyo niya ng langit. Nga giingon sa Ginoo, nga dito walay paghilak, dito walay problema, dito wala na'y kasakit, dito wala na'y pagkinahanglan, kay naan ang tinubdan, naan ang source sa tanan, nga mao ang atong Diyos. Gusto ba makapuyo kauban ng Diyos? Gusto ba kang mupuyo kauban ng Diyos? Diri gani kung magsimba ta, maghilak ta ka ang presensya sa Ginoo mutandog nato. Unsa pa ka kung kauban nato ang Dios? Ug sa pusit nga dapit, unsa ka kung kauban ang yawa? Unsa ka ang bation sa kalag sa tawo ang kauban niya yawa? Siguro hay mong kalag. Kay gitagaan nagbili sa Ginoo. Iyang kinabuhi iyang gihatag para ka maluwas. Ikaduha, hatagig bili ang mga tao nga wala pa maluwas. Magpagamit ta sa Ginoo mga igsoon aron makaabot ang kaluwasan sa uban. Kay bililhon pud sila tubangan sa Ginoo. Ang mga maluwas nimo nga mga loved ones, ayaw kumpiyansa. Kay kinang puloy-anan, wala rabay katapusan. No ending, dili na siya that each line walay katapusan. Imagine lang yun imong kinabuhi. Nga sunod aning kinabuhi, mupuyo sa walay katapusan. Langit, impyerno. May ani si Jesus, aron mupuyo kag langit. Igsoon, amen? Aron mupuyo kag langit. Gusto ba kag langit? Si Jesus is the way, the truth, and the life. Manindog ta mga igsoon. Pahinumdom lang ni sa tanang nakalimot. Basig nakalimot ka, nga gitagaan kag pabor sa Ginoo. Isay ni angkon nga nakadawat na siya ni Jesus nga Ginog manluluwas. Musinggit og kusog, ako na. Kung ikaw na, straight ta imong life. Kung ikaw na, ayaw patunto sa yawa. Kay gusto sa yawa, ilugon pa ka bisag naka sa kamot sa Ginoo. Ayaw patunto sa yawa. Kay ang yawa na siyang daan. Makasasala na siya, wa na siya'y paglaom. Pero ikaw ako, bisan pag naay daghang kasakitan sa kalibutan, kung naa si Jesus kauban nimo, ug nagbuhat kasi ang kabubuton igsoon, makalabang ka sa tanan nga niya sa kalibutan. As we lift up our hands to the Lord tonight, salamat kayo, Lord. Salamat kayo sa paghatag ni mong bili sa among kalag. Sa pagkaagi nga imong kinabuhi, imong gibugti. Imong dugo, imong giula, Lord. Mikanaog ka sa kalibutan, aron bayran among sala, aron ang tanang mutuog, mudawat nimo, muadtog langit. Human mamatay diri sa kalibutan. Daghang salamat, Lord. Mahimo ning eye-opener sa matag usa. Nga di na mo abusaran, Ginoo, ang kaluwasan nga among nadawat. Di na mo himuong gamay, Ginoo, katubangan nimo, bililhon kaayo ang matag usa. Nga gusto nimo, Ginoo, nga dito sa langit mo puyo mi sa walay katapusan kauban nimo. Gusto ka, Lord, ang kami ka, kumusta? Salamat kayo, Lord. Sa tanang nakalabang sa pagsulay, sa tanang nakalabang, O Diyos, sa mga suffering sa kalibutan, nga nagpabilin gihapon,
diya sa pagtuo, diya sa pagkinabuhing balaan at tubangan nimo. Lord, kung doon na may pipila karon nga nag-angkon nga sila luwas, apan nagkinabuhi gyapon sa sala. Karong gabi una, Ginoo, I pray nga biyaan na, Ginoo, ang dapit sa sala. Biyaan na ang dapit sa kalibutan, Ginoo, sa kahugaw, sa unsa mang pangibog, matangtang na sa ngalan ni Jesus. Aron ang kasiguruan sa kaluwasan, mahimong mapuy-an namo kada adlaw sa among kinabuhi. Thank you, Lord. Matag-usa, Ginoo. Ikaw, igsoon kung nakabaton ka sa kaluwasan. Sige, pasalamati ang Diyos. Kung nakalabang ka sa mga naapaghihapon ka sa pagtuo, wala ka mo bitaw, thank you kayo, Lord. Just commit yourself to the Lord. Lord, God, tabangi ko. Karon ra bang panahon na grabe ang lihok sa yawa. Gusto mo ilog sa imong kalag. Lord, tabang, Lord. Ayaw kong pasagdi, Lord. Gustong ilugon sa yawa akong kalag, pinaagi sa tentasyon, sa kaulag, sa sala. Gusto sa yawa ang malaglag ko. Lord, help! Kisa na yung help, diremeng og Lord, help! Hasaki ka ni mong tabang. Pangayog tabang sa Diyos. Tungod kay anak ka sa Diyos. Ayaw papildi. Ayaw papildi sa pagbati. Ayaw pagpildi sa unsay ganoy nimo. Because you are saved. You are child of God. Igsoon, bililon kay ka sa Ginoo. Igsoon. Hallelujah, Lord. I pray for my brothers and sisters right now, Lord. Matangtang, Lord, maabli. Mahatag nilagbili ang ilang kaugalingon na tubangan nimo. Unsa ka, gigog mami nimo, O Diyos. Salamat kayo, Lord. Salamat, nagtindog mi diri, grasya ra gyud nimo, Ginoo. Niyang yawa sa kalibutan, pero niyapon ka. Kauban na mo, Lord, makusgan ka. Kusgan ka, nga niya ka na mo, kaysa yawa, nga gustong mulaglag sa among kalag. Real ka, Lord, real. Real ka. Mutabang ka sa dihang ganuyon mi sa yawa. Tabangan mi nimo, Ginoo. Kung giluwas mi nimo, Lord, mas tabangan mi nimo. Kani kalibutan na mong gipuyan, grabe, Lord. Grabe na. Salamat. Nakauban ka na mo. Salamat na mong tabanggi ka nimo. Diyos, liguna mi, Lord. Samtang nagbayo mi sa among kamot. Liguna ni mga kinabuhi. Samtang nagpaabot mi sa among pagbalik. O samtang nagpaabot mi sa among katapusang ginhawa. Nga among kalag save. Among kalag assured. Among kalag, Lord. Mupuyok gayod sa dapit ngay mong giandam para ka na mo. Sa ngalan ni Jesus, I declare, Lord God, akong gideklarar imong gahom ibabaw sa matagusa. Sa ngalan ni Jesus, ug mapukan ang trabaho sa yawa sa mong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. We give you praise, Lord. We give you praise. We give you praise. We love you so much, Lord. Salamat sa imong pagkatao bili namo. Gigugma ka namo, Ginoo. Gigugma ka namo, di mi mo undang og simba nimo. Di mi mo undang og paminaw sa imong pulong. Tungod kay gitagaan mi nimo bili, Lord. Gitagaan mi nimo bili. Kinsaman mi, Lord. Kung mga tao sa kalibutan wala mga tagbili namo. Ikaw, makahinumdog mi pirme, nga ikaw naghatag og bili sa matag usa ka namo. Dalaygon nimo ngalan, kusog nga palakpak para kanimo tonight, Lord. Apel ang pagsyaget, Lord. Thank you. Woo! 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 Thank you, Lord. Woo! Jesus, thank you, Jesus. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah.